Nami ka na po pare oh. Nausam taong ka pare. Gikuyog na kitiri pare. Ang tigbit-bit at tigbidyo sa kubo. Nausam taong ka. Usa naman tao ni wa na mo koy gamit ani higi na ko bitbit ani cellphone. Sa man? Kaya minasan. Tagtaran minasan. Minasan isda na tagtaran na rao. Naginuwa minasan. Minasan no. Kuyugan na mo ating minasan ng kan. Tay muno ba? Kamalit ba? Yung birthday na niya. Pinatan dito sa supermarket. Ay, strawberry. Ilang gadis minasan ba? Kayo na. Ito, mabaligyan mo pala. Kani minasan. Kaki ni. Murah ni kepaya sa plaza. Lamig kayo. Tara, sulod pa minasan. Minasan, mukuyog na ito minasan kaya dagag mga palikunon ba. Yung atong purpose rin minasan kaya atong ipakita minasan ng mga product na minasan mga wala sa tuwa. Tasaan nyo. Kani. Tudlo lang ba? Ku miron? Miron din siya minasan miron. Miron klase din eh. Kani pun minasan mo. No? Big boy. Napa isa minasan mo? Oh, kani. Kami nagamit ang minasan kasi dito balog sa sa pagluto. Rin po ng pangalan. Ano siya minasan mo? May karne. Minasan mo karne. Tambok rin namin minasan walay panik. Muni kasagaran na display dito. Abantil mo na sa samuk-samuk na niya akong vlog minasan ba? Nami ka na po pare oh. Nausam taong ka pare. Gikuyog na kitiri pare. Ang tigbit-bit at tigbidyo sa kubo. Nausam taong ka. Usa naman tao ni wa na mo koy gamit ani higi na ko bitbit ani cellphone. Sa man? Kaya minasan. Tagtaran minasan. Minasan isda na tagtaran na rao. Naginuwa minasan. Yes ko. Ha? Asa man? Asog ba? Asog bahon. Saman, magdala mo ani kay palitan ta mo. Di ay Suba na tadi niya. Magdala mo ana kay magpalitan ta mo. maikog man mi. Sa pagkagino ko puro maka pasanan na naman yung balay lang siguro to. Gago. Hindi ba? Pasano? Nagsara ni gunitin na bi. Si ate. Si ate. Si ate. Dura na ko man. Kasi saan ba? Pero sa kalawa na may watang lista. Ah, ay guminasay. Ay hirami. Sugod. Kani nga isda minasan hirami ang pangalan na tayo. Kani. Ikaw na po pare oh. Sumuka ni mo eh. Kani minasan itlog salmon. Mga barato ra kay minasan no. 4,000 yen. Ginuot ko. Nasutan niyo ni? Langan. Ginuot. Palong nga. Istorya lang ko gabay no. Kapoy na kay bitbit yung kamera ba? Gihimo na jud ko niya. So man boy ng wani sa man Putlan na to. Abag yung trabahoan. Gihimo naman jud ko niya. Hasta kapuya ba yun? Wa jud ko mahimo ani. Sige na lang kog bitbit yung cellphone. Paita. Gikuyog ka pa rin shoot sa kuan unsam taong ka uy. Yung iba, Easy pa rin. automatic na ay sig. Minasan mga bulak minasan murag mga plastic. Oo. Asa man? Uy, asa pa te? Ha, tama na. Dili na ka. Pare. Punsisiya. Punsisiya sa panay? Christmas kuan minasan mga flower murag plastic. Unsa na siya? Pangalan ba? Unsa na siya? Punti kalitok. Ano nga pare? Lala ka niya.
Asahi minasan mo nagtirmus ba. Grabe yun. Ang tama ni minasan nilitipan, mutuyok yung ulo. Asahi. Kaya dito ka sa mas. Ano sa mana pare? Corona siyempre. Mag-inom ka ni minasan magmask ka. Bawal na. Corona. Bawal kayo na. Relax lang sa ka ha. Palong nga. Ano sa mga kada pare? Nay dako minasan oh, di lang yun alang minasan ba. Ginoo. Ano sa mana de? Naro. Ano sa mana? Asahi. Buang-buang ka tangki na. Si taging ilim nun ni. Ilim nun. Oh, nabasa ka no, biro. Masang dongkay. Mo ba? So namin din sa mga biran minasan sa puro. Sa puro pero mas pinakasikat rin minasan asahi jud. Ang tama minasan ba ito parang tuyok ka. Minasan ang nagpila na kay bayaran. Ang minasan ba? Bisut asa dito minasan. Sikat kayo minasan ang Demon Slayer jud. Pero dito pre. Bisut asa nga mga tindahan minasan. Demon Slayer dito sa sana. So humanamig kuan minasan grocery. Pero nagputos na minasan. Kung ikaw mamalit din minasan, ikaw ang sarili putos yung magipamalit, tanawa sila minasan mo. Namutos sa sarili pamalit nila. Pamalit nila. Salamat kinisan na mutabang sa ko. So nasakay na mo minasan ng pamalit minasan. So dili na mag-in akong vlog minasan sa pag-grocery na mo. So minasan big day. Salamat kinisan na sunod na pod.